Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life to keep. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive, I'll be witness, I'll let it shine. I am Catholic, I am alive, I will praise the Lord of life. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am Mayong gabi mga kapamalandong og happy Sunday kanatong tanan og welcome sa ato ang tulumanon karong gabiuna ang atong pamalandong karon live. Kini si Brother Alex Lim makig-uban na usab kaninyo alang sa usa ka takna natong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So mga igsoon, pizza utso karon sa bulan sa Agosto. So kung atong tan-awon brothers and sisters in Christ, no? Second Sunday na ta ting bulan sa Agosto. So paspas kayo ng ligid ang mga adlaw no sa atong kinabuhi. So pipila na lang ka bulan no makaingon na ta nga Pasko na usab no. So 2022 na dayon mga igsoon. Apan mo ni ang dakong hagit nato karon kining hulga nato sa pandemic kining COVID-19 nga diin padayon nga ni padayon nga mitandog no, mi kuso-kuso, mi hatag kanatog kalisdanan niining panahon sa pandemya. Maigsoon karong gabi una nindot kayo ang atong topic, sada kayo ang atong topic usa ka promise sa Ginoo no diha sa Old Testament. So ato ning pamalandungan tungod kay kasagara nato karon dili nato ikalimod nga naa nato ang kahadlok sulod sa atong kasing-kasing no. So ako nagatuo pug ko mga igsoon nga wala man tingali tawo nga walay kahadlok. Ang uban tingali dunay kahadlok pero ilang gidaog no ang kahadlok
nga naa sa ilang kasing-kasing. So karon brothers and sisters in Christ no ning atong pagpamalandong hatagan tani og pagtagad atong susihon tan-awon no unsa man gyoy gahom aning kahadlok unsa man gyoy unsa na to pag-counter labi na kay atong sana masinati nga adunay nagkalain-lain na nga pagbati ang matag tao no nang uban murag gisamukan na aning pandemya ang uban nawad-an na sa paglaom ang uban padayon paghihapon nga ni barug no nga lig-on na ang pagsalig sa Ginoo pero adunay uban mga kaigsuonan nato nga I don't know kung unsa gyud ang hinungdan pero halos kada semana kakadungog kita nga naay mag-suicide no ilang gikutlo na ang ilang hinulamang kinabuhi so wala ta kabalo kung unsay mga rason tungod ba nining kalisdanan tungod ba sa mga problema nga natong nagian pero isip usa ka anak sa Dios isip usa ka binuhat sa Dios igsuon atong hinumduman nga ang Dios nag-uban kanato so taliwala sa atong mga kahadlok kabalaka kalisdanan igsuon atong ibutang ni sa atong hunahuna nga dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. Okay, so nining kagabion atong adlang Domingo, happy Sunday kanatong tanan, happy Sunday mga kapamalandong, maigsoon ko ni Kristo. Atong itimbaya ang atong mga kapamalandong sa nagkalain-laing lugar, no? Labi na ang atong mga kapamalandong diha sa may Wisting nga bahin sa Misamis Oriental. So hello ko sa inyong tanan diha. Kumusta mo mga igsuon ko diha ni Kristo? Kumusta man ang inyong adlaw-adlaw nga pagpuyo? Kumusta man ang imong kahimtang karon? Ako nang hinaot nga unta anaa ka mo sa maayo nga panglawas, maayo nga kahimtang nga taliwala nining pandemya, kalisdanan, mga problema nga atong giatubang igsoon ako nang hinaot ang nagaampo nga naa gyapon kanimo ang kadasig, anaa kanimo ang kalig-on o pagsalig uban sa pagtuo diha sa Ginoo. So hello mo diha tanan, labi na sa ako mga kauban nga mga charismatic sa nagkalain-laing parokya no. Akong pare diya sa may bubuntugan, Brother R.R. Warges, ug uban siya mga kauban diya sa may bubuntugan. Amping-amping mo diha bro. Sa ato mga kauban po diha sa may Balingasag, ay og Dodo, Gracia, kumusta mo diha? Hinaot nga naa mo sa maayong kahimtang. Diya usab sa may kining Claveria, no? Claveria, Tintin, si Brad Lucky, Brad Gideon, ug mga kauban diha, kumusta mo? Hinaot nga naa mo sa maayong kahimtang. Atong mga kauban sa may Immaculate Conception hasaan no kumusta mo diha ang tanan mga igsuon sa Villanueva no then diri sa may okay sa Lagunglong no hilo ko diha ila cha-cha ganiha katan ako sa ilahang segment kaganiha sa Graceful congrats sa inyong tanan diha sa inyong padayon nga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o sa may Taguluan pud usab mga igsoon no hilo ko kay Brad Tata Takataka diha sa may Taguluan. Brad Tata, kumusta mo diha? Amping-amping mo diha tanan. Og syempre di nato kalimtan ang ato ang City District no. Mga igsoon ko diha ni Kristo daghan tag mga kapamalandong diha sa may City District. Ilabi na sa ato mga kaubang mga kabatan-unan diha sa may Nazareno no og sa may Makabalan. Syempre di nako limtan ang akong mga kauban sa community ang Servants of Christ Charismatic Community diha sa may Bulwa. Hello ko sa inyong tanan diha, Glinke, si Grace, si Kim, Virgie, Kisimi, Brenda, mga kauban diha, hello sa inyo diha, Jan Ayan, siyempre sa akong silingan po diri si Ruth ug si Gerald, mga kauban ako, kumusta mo diha? O shout out po dahil ko sa akong manghod, si Alin ug Sorona diha sa may Bulwa. Nga kasunod gihapon sa to ang pagpamalandong. So thank you sa inyong tanan. Og sa isting nga bahin usab, hello ko kay Brad Rafi Lion ug sa mga kauban. Brad Rap, congrats daytood sa inyong sa imong program nga gihimo sa imong mga kabatan-unan. So hinaot nga naa mo sa imong kahimtang diha. Dayon sa ako mga kauban diri sa may Mantikaw, no? Shout out ko kay Father Maki Iloren diha sa may Initaw. And then kay Father Steve Olario diha sa may Lugait. Yan. Hello ko sa taga Lugait nga I think padayon pa sila karon sa ilang online prayer meeting. Nagsunod ko kaganiha through Facebook. So naminaw ko naindot kayo inyong topic igsoon inyong pag sharing pod
na-bless kay ko, nagsunod ko. Okay? So, ako pong itimbaya ang akong mga kauban diha sa may Gitagom, labi na si Sister Kelly diha sa may Gitagom. Kel, kumusta diha? O ingon mo usab sa atong mga kapamalandong diha sa may Initaw, Mantikaw, Misamis Oriental. Brad Bernard at Cecil, kumusta mo diha? Hinaot na mo sa maayo nga kahimtang. Okay? Sa ato pong kapamalandong sa lain-laing lugar, tibok nasod, Luzon, Visayas, Mindanao, kung asa ka manigsoon, hello ko sa inyo diha. I hope na ako naamo sa imong kahimtang. O kay Tia Maming Espino diha, sa ako mga cousin diha, no, kumusta sa inyo diha? I hope naamo sa maayo ang kahimtang. Kang Kuya Ronil dito diha sa Abu Dhabi. Nga gasunod pod sa atong programa. Sa atong mga OFWs, Lian Marie Rhymes sa may Singapore nga apti kayo every Sunday nga gasunod gyud sa toa. And thank you kayo gyud sa pagsunod, no? Thank you kayo sa inyong pag-uban, pagpamalandong sa si Ate Belma sa may Macau, Junjun Porcadilla sa may Texas, no? Si Elno diha sa may Canada. Elno, good morning diha. Good morning. Morning ba karon? And then hello po day ko kay Ate Ana Esmiñada sa may Norway. So, tanan-tanan mga kapamalandong, ako gapang hinaot, uban sa pagpasalamat sa inyong pag-uban matag adlong Domingo, hinaot ko nga naa kamo sa maayo nga kahimtang ug maayo nga panglawas. So, usbo na ako kini inyong kapamalandong, Brother Alex Lim, makig-uban na usab kaninyo para sa atong takna sa pagpamalandong. So, kung bag-o ka ani nga nag-view ani nga video, please follow our page PS246 TV o sa ato pod nga YouTube channel, no, ang PS246 TV. Live ta karon. Nay problema ang atong YouTube ron, wala ta naka-live sa YouTube kay nay problema. So live ta sa atong duha ka Facebook page, PS246 TV o Brother Alex Lim. So muna ang atong Facebook page karon nga naka-live kita. Okay? So ako po di ay pasalamatan, no, ang atong mga kaigsuonan nga kanunay nga nagpaluyo, nag-ampo, naghatag og kadasig nato ni atong live stream nga ginahimo matag adlaw. So doon na tay mga kausaban, no, sa ato ang pamalandong sa pulong every Saturday. Doon na tay gipang-invite nga mga pari nga sila gyud mismo ang mohatag og pagpamalandong matag adlaw Sabado. So duha ka Saturday na lang ang nabilin kay doon na naman ni-commit sa duha ka Saturday. Akong i-announce unya mga igso, no? Okay? So before ko mag-start sa ako ang kwan sa atong pamalandong karong gabi una, magpa-please ako kanta, agi opening prayer nato, and then pagbalik sugda nato ang ato ang pagpamalandong karong gabi una. Kusog ka na ko, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog ka na ko, kalipay o dalampanan, walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan,
tinapay ko. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mo nga Dios, langito na mong amahan. Kami nagapasalamat, nagadaig kanimo nining kagabion nga mong gihatag kanamo o Dios. Salamat kaayo Ginoo sa gasa sa kinabuhi. Salamat nini laing adlaw nga imong gihatag kanamo. Kami nagatuo Ginoo nga kung wala ka wala kami mahimo. Lord God, karong gabion na ipadala imong balang espiritu aron mulamdag sa tagsatag sa namo kawanahunag kasing-kasing. Ipaabot Ginoo ang imong mensahe ngadto sa imong katawhan. Pinaagi ning maong programa o Dios. Himua nga ang imong pulong karong gabion na mahimong among gabayan nga mabati namo ang imong presensya nga buhi nga nakig-uban kanamo. Ginoo, hatagi hayagi ang among hunahuna ug among kasing-kasing. Ipatuhop ang imong pulong kanamo o Ginoo. Tabangi kami nga amo kining mapuy-an ug amo kining magamit alang sa adlaw-adlaw namong pagpuyo ug sa among pagpaningkamot sa amo ang relasyon diha kanimo. Langitong Amahan, wala kami mahimo kung wala ka, busa among itugyan o isalig kanimo ang tanan. Panalangini ang mga kaigsuonan nako nga nagsunod karon, mga kapamalandong namo, nga maapil ana kanila o sa ilang pamilya o Dios, ang imong mensaheng presensya, mabati unta nila Lord, ang kainit sa imong balang espiritu o kainit sa imong gugmang ari kanamo. Amahan, among gipangayo, kini gipangayo namo pinaagi ni Kristo imong bugtong anak, among Ginoong Kristo ug sa panabang ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa makausay igsoon. Happy Sunday kanatong tanan ug welcome sa ato ang pamalandong karon. Okay. So, ang atong topic karong gabi una mga igsoon, no, ato ngining giuluhan og fear not for I am with you, no? Ayaw kahadlok kay ako nag-uban kaninyo. Nindot kayo ni siya nga message mga igsoon, no? Labi na ako nagtuo nga kining maong mensahe dili lang para sa inyo, para pud din nako mga igsoon, no? Tungod kay sa gikaingon ko na nining atong pandemya nga giatubang, no? Labi na kining Delta virus na nagpadayon, naghasi dinhi sa ato ang nasod, dili malikayan nga ang naa sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang kabalaka ug kahadlok, no? Kay dili gayud lalim mga igsoon, no? Daghan kog nakoy mga kaila nga naka-share pod sa ilang experience, dili lalim. So naa gayud ang kahadlok. Pero mga igsoon ko diha ni Kristo, na ako ipakita din ang ato ang title sa ato ang episode, no? Sa ato pang caption kaganihang akong gibutang, kung ang worry or kahadlok apil pa ni sa sports sa Tokyo Olympics bitaw, tingali halos kitang tanan or daghan ka nato maka gold medal gyud, no? Tungod kay ang kahadlok anaa nagpuyo sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing, no? So matag karon og unya, bation kita og kahadlok, bation kita og kabalaka. Nay uban nga mahadlok og unsay mahitabo og mga adlaw o sa sunod adlaw. Napoy uban nga tungod sa kasinatian nila sa ilang kinabuhi, no? Dili na mawala ang kahadlok. Naa gayud ang kahadlok sa ilang kinabuhi. Labi na kung aduna bitaw kay gibati, no? Doon na kay balatian, or kung dili man kani, kung nag-atubang ka karon sa usa ka lisod nga kahimtang igsuon, aduna gayud ang kahadlok sa imong kasing-kasing. Apan unsa may giingon sa atong Ginoo? No, sa ako nang gikaingon ang ato ang topic karong gabi una atong giuluhan og fear not for I am with you. So asa man nato ni gikuha nga title? Mga igsoon, no, kani nga title atong gikuha gikan sa Isaias, no? Prophet Isaiah chapter 41 verse 10. Now, unsa may giingon diri sa maong sulat, brothers and sisters in Christ kapamalandong, no? Atong basahon nag-ingon dinhi, no? Do not be afraid, for I am with you. Do not be discouraged, for I am your God.
I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious hand. Mga igsoon, bugat kining maong mensahe. Powerful kining maong mensahe. Tungod kay ang Dios nga tag-iya sa tanan sa imong kinabuhi ug sa tibuok kalibutan, mooy nag-ingon niini kanato. Misaad, bugat kining mong pulong tungod kay adunay saad, adunay pagdasig, no? So, kung ato ni i-apply sa atong kinabuhi karon, no? God is telling us nga dili ta angay mahadlok or dili ta angay mabalaka because anaa siya uban kanato. Maigsoon, nindot kayo no nga paminawon. And then ang labi na ang sa last part, niingon siya, I will hold you, no? I will hold you up with my victorious hand. Sa ato pa din mga igsuon, sa panahon sa atong kalisod, kahadlok, kabalaka, all that time sa atong kinabuhi, adunay Ginoo nga naghawid nato, naggunit nato. O kining maong kamot nga migunit nato, usa ka powerful nga kamot kay kamot man sa Ginoo. Kamot nga madaugon nga anytime, no? Pwede niyang iisa, tungod kay kita nagmadaugon. So, mao ni ang nindot kayo nga promise mga igsuon ko diha ni Kristo. Pero brothers and sisters in Christ, no, atong tan-awon pag-ayo nga sa atong kinabuhi sa mga panahon nga nag-worry kita, sa mga higayon nga nabalaka kita, igsuon ingon pa dinhi, worry will hurt us. Ang kabalaka maghatag nato og dili maayo nga resulta sa atong kaugalingon. Ngano? Kung anaa ang kahadlok ug kabalaka sa atong kinabuhi, number one nga affected ang atong health. Kaganiha, no, before ko nag-start, nagtan-aw ko sa YouTube na niagi sa ako ang no, na kaya nako ang video ni Dr. Willie Ong. So doon na siya gi-share dito sa siyang video nga I think tulo ka mga reason nganong magsakit ang tao. Ug usa adtong mga rason mga igsuon ngano kunong dunay high blood, dunay kunoy diabetes, dunay sakit sa kinabang bation sa tiyan, no? May problema. Tungod, usa sa reason is kahadlok or kabalaka. Kaya ang tao nga sobra kahadlok o sobra kabalaka, ingon pa dito nga kalabang muubos ang ato ang immune system. So sa ato pa, ang sobra nga kahadlok o kabalaka, dili makahatag og kaayuhan nato, kung dili ma-deteriorate na noon ang atong health. Meaning, magsakit-sakit na noon ta, no? Ako mismo mga igsoon, ka-experience ko ani, no? Sukad gyud ako nabantayan nga naaning pandemya, murag kabati pud ako sa akong kaugalingon nga sikog sakit-sakit, no? Part ani mga igsoon niingon ko nga kani nga message dili lang para sa inyo kundi para usab nako. Tungod kay di pud nako malikayan nga mabalaka sa mga panghitabo sa atong palibot. Ilabay na dinhi sa tuwa sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro. So, mga igsuon, no, para atong masabtan, atong ibutang sa atong unahuna nga ang kabalaka dili makahatag kanato og kaayuhan. Kung dili, no, worry will hurt us or maybe destroy us. Everything sa atong kinabuhi pwede niyang gubon tungod lang sa imong kabalaka og sobrahan nga kahadlok. Kay daghan kay epekto sa imong lawas, no? Dili lang sa imong panglawas kundi apil pa sa imong panghuna-huna. Ug mao gay siguro tingali mga igsuon, daghang mga kaigsuonan nato nga naghikog na lang kay wa na sila kasabot sa ilang gibati sa ilang kinabuhi, no? Wa na kasabot siguro sa ilang kahimtang. Wa na siguro sila kasabot sa nahitabo sa ilang kinabuhi. But this day,
this moment igsuon si Lord nagpahinumdom nato nga dili ta angay mahadlok tungod kay naa siya nag-uban nato. So kung atong tan-awon ng atong kinabuhi mga igsuon, no? Dapat dai maglikay ta sa sobra kaayong kabalaka. Although ingon ko kaganiha, di man magyud mawala ang kabalaka sa kasing-kasing sa tao, no? Kamatag tao do na man gyud kabalakag kahadlok. Pero kana bang giingon nila ba nga faith over fears. Kung naa kay kabalaka, imong gibuntog, imong gipildi ang imong kabalaka pinaagi sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Kaysa ako nang gikaingon, ang tao nga sobra kabalaka magsakit-sakit gid ta. Dili lang sa ato ang physical nga kinabuhi kundi apil pa espirituhanon, emosyonal nga kinabuhi. So dako kay epekto mga igso, no? Ang worry, ang fears na sa atong kinabuhi. So dapat ato ning ma-overcome, no? Ato ning mapildi, ato ning mabuntog. Okay. So number 2 nga slides nato. Giingon din hinga, when we worry, we tell God that He is a limited God. Nganong ingon ani man maigsuon. No, ang kabalaka ug kahadlok maoy paghuna-huna sa butang na wala pa nahitabo. Right? Di ba? Ang kabalaka ug kahadlok maoy paghuna-huna sa usa ka butang na wala pa mahitabo. Meaning advance ang imong hunahuna, mag-overthink ka usahay. Nakakikag kabalaka. What if nga example, grabe na ra ba kaayo na Delta variant sa atua, ngana na hunahuna ba? What if kuan ko ang uban dili na lang gimugawas sa balay. Pero may igsuon, no? As mga apor o kanang mga trabahante kinahanglan gyud mo gawas kay mo amputay kanon, no? Dili man pud pwede nga magsalig na lang tag ayuda sa gobyerno kay ang gobyerno grabe na kayong gasto sa gobyerno tungod aning COVID, no? Bisan pa tingalig mohatag usa ka sakong bugas karon pero after na mahurot man na. So kinahanglan gyud ta maningkamot sa atong kaugalingon. So di malikayan nga anaa ang kabalaka ug kahadlok. So doon na tay paghuna-huna sa mga butang nga wa pa mahitabo nga atong gikahadlukan. Pero ang atong gobyerno adunay solusyon nga gihatag like social distancing, mag-mask gyud, no? Mag-shield, manghuno permente. So manay marag standard lugar nga safety kuan, protocol lugar para malikay lugar ta. Pero no, ang atong worry, ang atong kahadlok biyan ana. Tungod kay mihuna-huna pa man gyud tag lagi manghunaw lagi ta. Pero what if di ra ba makita ang virus, what if makuan ta, matakdan ta or ing ani mahitabo sa ato, no? Ingana mga igsuon. So ang ato di ang gikabalak-an katong mga butang nga dili nato kontrolado. Kay ang mga butang nga kontrolado nato, pwede man nato mapangita og solusyon. Para anang giingon nako nga bag-ula nga manghunaw, magbas, no? Mao ni solusyon nga gihatag sa atong gobyerno. Pero aside ana igsuon kapamalandong, wala man ta kabalo kung kano sa ata matakdan o natakdan ba ta or wala ta. Pero kana nga mga concern igsuon, biyan na sa atong tawhanon nga kuan murag limit ba. So ang Ginoo na murag ang Ginoo na mo na ay control. Biyan ana, no, sa ato ang naningkamot ta nga unsaon nga di ta matakdan, di na ta moadtog daghan, no, essential gyud atong lakaw. Di gyud ta mo kumpiyansa, pero biyan ana igsuon kana nga concern dapat didto na sa Ginoo, dili sa atoa. Nganong nagworry ta, nganong nabalaka ta, tungod kay atong giako tanan, atong gisulo ba kani nga problema atong gihunahuna og ayo, which is nga ang Ginoo ra man gyud mo dunay control sa tanan nga panghitabo sa tibuok kalibutan sa atong kinabuhi, nga bisag sa mga butang nga wa nato makita, nakita man sa Ginoo. Nakpa example, naghugas ka sa kamot, no? Nagmask ka perminti, nag-shield, pero nataptan gihapon ka. No, kana nga mga butang igsuon ka pamalandong, ang Ginoo na mo'y murag naa sa gahom sa Ginoo.
dili na sa atong control. So usahay di ay o di kay usahay kasagara nato ang atong kabalaka is didto sa mga butang nga dili nato kontrolado. Apan mo ni ang atong mensahe karon. Nga when we worry, we tell God that He is a limited God. Why? Tungod kay nagtuo ta. Na tungod kay nabalaka ta, ang hinungdan nga nung nabalaka ta, murag wala tay pagsalig sa Ginoo. Ang hinungdan nga nung naagyapon ka sa kahadlok o kabalaka, tungod kay mingon ka, what if patakdan ko? And then lagi nga di ta pasagdan sa Ginoo. Pero what if be? Maabot yun sa ako nga magsakit ko ngayon ani. No? Ang ana ba? So, murag imuhang para pangtan-aw sa Ginoo gamay. Di ba? Murag wala diha ang pagsalig. So meaning murag limited kaayo ang gahom sa Ginoo kay ingon ana man ang atong panghuna-huna igsuon kapamalandong, no? So I think we need to change sa atong panglantaw paghuna-huna sa kinabuhi. Yes, ang kahadlok naa sa kasing-kasing nato. Pero di pud pwede nga ang kahadlok mo'y mo pasulabi sa atong kinabuhi, no? So kinahanglan nga atong pildihon pinaagi sa atong pagtuo nga mingon ka, yes, nahadlok ko pero I have a God that is powerful o God that is loving nga kabalo ko sa bisan unsa mahitabo nako dili ko niya pasagdan. So ingana siya mga igsuon, no? So dili ta nato pangunahan ang Ginoo. So dili nato hunahunaon kaayo pag-ayo ang mga butang nga di nato kontrolado tungod kay kontrolado ka na sa Ginoo. Kay kung moabot ang butang nga sobra ta kabalaka, mga igsuon, no? Atong panglantaw sa Ginoo gamay, dili powerful. Ang atong panglantaw sa Ginoo tingali nalagi ang Ginoo po what if din ko mulian kung mataptan ko or ingon ani. So meaning gamay ang imong panglantaw sa Ginoo, no? Dili nga gamhanan ang Ginoo sa imong panglantaw kay ing ana man ang imuhang kabalaka, no? Amen. Okay, so mga igsuon gipahinumduman ta, gitawag o gidasig kita nga kada bang kinahanglan dako powerful ang atong panglantaw sa Ginoo. So pinaagi nga sa paglikay sa mga butang na mura og sobra ra kayo taga-overthink na ta. Sobra ra kayo ta kabalaka. Okay. So number 3 na to nga slides mga igsuon, no? Worry is like happiness. It is a choice. Sa ato pa mga igsuon, sama sa happiness nga doon na tayo choice maging happy or dili maging happy every day. Ang worry, choice gihapon, no? Nga taliwala sa mga dili maayong nahitabo sa imong palibot, you still have the choice nga dili ka mabalaka. Dili ka mahadlok. Meaning, naa sa atong hunahuna o kasing-kasing ang desisyon kung mahadlok pitag dili. No? It's a choice. Every day sa imong kinabuhi igsuon, life is a choice sa imong panila. That like happiness, worry is also a choice. So nasa imuha igsuon, no? Matag adlaw nga sa panghitabo sa imong kinabuhi matag adlaw, na kay choice na mag-worry ba ka, mag-uol ba ka, mahadlok ba ka or dili, no? So ingana siya brothers and sisters, no? So naaday sa ato, nasa ato ang hunahuna, nasa ato ang desisyon. Kung mabalaka ba ta sa usa ka butang or dili, di pwede matamingon nga salig na ko na sa Ginoo. Ikaw na bahala sa ako, Lord. Kabalo man ko nga love ko nimo, di ko nimo pasagdan. No, ikaw na bahala sa ako, mosalig ko nimo, Lord. I-guide lang ko kung unsa ang angay na kong buhaton. Liguna lang ko, Lord. Tabangi lang ko ani. No? Salig ko sa imuha. So ingana siya brothers and sisters in Christ, no? So ingon ana kung kita musalig sa Ginoo, musalig nang ta sa Ginoo para mawala, no? Mawala ang mabuntog nato ang mga kabalaka ug mga kahadlok nga naa sa ato ang kasing-kasing. Amen. Okay, usbo na ko ha.
Kung ang happiness usa ka choice, ang worry usa gyapon pod ka choice. So pwede day ta nga mo pili ta nga dili ta mabalaka, no? Dili ta mabalaka, dili ta mahadlok. Okay? Sige. Now, ang pagbuntog sa kahadlok o kabalaka mao ang pagsalig sa Ginoo. Lako karon sa atong kinabuhi igsuon, actually mura kog na kuan pud ko ani kay ingon ko nga gamay ra di akong pagsalig sa Ginoo kay naa man di gyapon ko'y kabalaka, no? So, ang pagbuntog sa kabalaka mao ang paagi sa pagsalig sa Ginoo. Nagpasabot ta igsuon mga kapamalandong nga ang tao nga sobrahan ra kaayo kabalaka usa ka tawo nga dili di kay dako ang iyang pagsalig sa Ginoo. Kay doon na may mga apil, what if ingon ani, no? So para mabuntog, no, kung kini ang ato ang kabalaka o kahadlok niya, kini ato ang pagsalig sa Ginoo, kinahanglan atong batasan ang pagsalig sa Ginoo para ma-overcome nato ang worry, ang fear nga naa sa atong kasing-kasing, naa sa atong kinabuhi. So, mga igsoon, I know nga sayon ni siyang sultihon, lisod siya buhaton. Pero kung gusto ka nga mawala, mabuntog ang kahadlok, we need to try this nga. We need to do our best. We need to trust God. Kanang pagsalig nga labaw pa, kanang pagtuo nga labaw pa sa imong mga kabalaka ug kahadlok sa kinabuhi. So, this is the only way nga mabuntog nato ang atong kabalaka. Salig sa Ginoo. Mobitaw sa ato ang verse kaganiya, di ba? Kung nakadumdum mo mga igsoon, no? Isaiah ganiya atong gibasa. Ingon si Lord nga, do not be afraid for I am with you. No? Ayo kahadlok kay ako nag-uban nimo. So nag-aghat ni sa pagsalig diha sa Ginoo. Kana bang mga igsuon, kana bang kung anaa ka karon, ako kabalo sa imong sitwasyon karon igsuon, sa imong gibati karon, pero kung anaa nimo ang kabalaka sa imong kasing-kasing, anaa kay gibati karon nga kahadlok o bati ka nga kalisdanan. No, kay ingon man si Lord nga, do not be afraid for I am with you. So I believe kinahanglan nato ning isalig, i-offer diha sa iya, diha sa Ginoo. No? Kinahanglan nato ni. Dili nato suluhon ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nagpasalig ni Lord nga naa siya. Lord, nag-ingon man ka nga naa ka ning uban namo, Lord. Ako ning i-offer sa imo, Lord. Tabangi mi ani, Lord. No? Musalig ko sa imo, Lord. Bahalag wala ko kasabot unsay nahitabo, Lord, para mo basta mosalig ko sa imo ha. So ingana siya, my dear brothers and sisters in Christ, mga kapamalandong, no? Trust the Lord with all your heart, no? Don't worry, but trust God. So ang pagsalig importante kaayo, no? Ang pagsalig importante kaayo. Kadumdum ko ani mga igsoon, no? Share sa akong kauban sa una. Ngayon pa niya, tanawa ko ng mga bata nga gagmay. No? Kanang bata nga ginakugos sa usa ka amahan, sa diyang iya nang iitsa, bitaw? Di ba, magdula-dula ang papa, kamot, nakatry na ba kamo na may mga bata, nakatry ba mo, pero nakatry man ko sa una nga, iitsa-itsa ko sa akong papa ka na magdula-dula ba, na salaon, bitaw? Pero, tanawa ang mga bata, kung iitsa sa papa, unsay nitabo, ba, mukatawa lang. No, mukatawa lang itsa, mukatawa. Walay kahadlok, no? Because I believe, brothers and sisters in Christ, na kanang mga bata nga ginaitsa, na ginasalo sa ilang amahan, katawa lang sila because they know nga ang ilang papa mo'y nag-itsa nila. They know nga dili sila maunsa kay i-catch sila sa ilang papa. Ayun anak pod unta ta mga igsuon, no?
nining panahon sa kalisdanan, panahon sa atong pagsulay, panahon nga murag hadlok ang panghitabo sa palibot. Pareha unta tag kinaiya sa maong mga bata nga di believe nga naa ilang papa nga mukatch nila. Kita po nunta nituo nga dunay Ginoo nga mukatch nato, mutabang nato, musalo nato, muatiman nato aron dili ta mabalaka. Amen. So ingana siya, brothers and sisters in Christ. Okay. Nay mga several reasons nganong dapat dili ta mahadlok. So ako ning gikuha dito sa ato ang Book of Isaiah, no, nga atong sa Book of Isaiah nga atong gibasa kaganiya, Isaiah 41:10. So nung diha, number 1, do not be afraid for I am with you. Okay? So usa ni sa mga reason dapat dili ta magsubra kay kabalaka because nag-ingon na si Lord, do not be afraid for I am with you. Number 2, nangon siya, do not be discouraged for I am your God. No? Ayaw pagpakawala sa paglaom igsuon, higala. Kay siya ang Ginoo sa tanang Ginoo, Dios sa tanang Dios, tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya ning maong kalibutan, ug walay sitwasyon nga dili bag-uhon kayang bag-uhon sa Ginoo. Walay sakit nga dili kayang ayuhon sa Ginoo. So dapat di ay dili ta angay magpakawala sa paglaom, dili ta angay ma-discourage. No? Kung ikaw karon igsuon marga ka discourage na ka, gakawala wad-an na kag paglaom, ayog surrender igsuon. Padayon lang, no? Padayon lang. Kaya diha sa Isaiah 41:10 ingon pa niya, iya tang gihawiran sa, no? Gihawiran ta sa Ginoo sa iyang madaugon na kamot. Okay? So number 3 ingon diha, I will strengthen and help you. Now, lig-unon ta ka ug tabangan ta ka. Dili basta-basta ni nga message gikan sa Ginoo, igsuon higala, no? Lig-unon ta ka ug tabangan ta ka. Meaning, pasabot may igsuon nga panahon sa ato makalisdanan, wala ta biyai sa Ginoo. Kung dili sa matag kalisdanan, basta dili lang ta magpakawala sa paglaom, God will strengthen us. God will help us. Nining kinabuhi na atong giatubang karon. Nining challenge, nining pandemic, or bisag unsa nga problema nga imong giatubang karon. Na number 4, I will hold you up with my victorious hand. Grabe, dili basta-basta ni mga igsuon, no? No? Gigunitan ta ka, no? Gunitan ta ka, ipataas ta ka sa akong madaugong mga kamot. Mga igsuon ko ni Kristo. Kini nagpakita o nagpasabot lang sa ako nagikaingon kaganiha nga niining panahon sa kalisdanan wala daay ta buhii sa Ginoo. Wala mo palayo si Lord sa tuah. Ni Asiya naggunit nato, padayon nga naggunit nato. Imagine nimo nang kaning upat ka linya nining maong verse igsuon. Grabe ka bugat, no? Grabe ka bugat. Gipakita sa Ginoo nga naa gyud siya, no? Giparamdam sa Ginoo nga naa gyud siya nag-uba nato, no? Nga naa gyud siya naggunit nato ug dili ta niya biyaan sa mga pagsulay ngayang gihatag. Sumuni mga reasons igsuon nga we hope pinaagi ani, no, maka baton tag talagsaong kaisog pagsalig diha sa Ginoo, no? Kada bang yes, mag-amping gihapon pero dili na kay ta angay mabalaka tungod kay we know nga dili ta pasagdan sa Ginoo. Amen. So kaning upat ka rason igsuon, no, para sa ako this is more than enough na nga moingon kita nga dapat di ay akong lig-unon ang akong kaugalingon kay ang Ginoo naa man din nag-uban ako. Ang Ginoo naa man di ay para mulig-on ako, mutabang nako, no? Naa man di ang Ginoo nagunit nako. No? So di kita pasagdan, brothers and sisters in Christ. Okay?
So next, now giingon din nga when we let fear take over, we take our eyes of Him and His promises. Sa mga higayon di mga igsuon nga ang kahadlok ang mipasulabi sa atong kinabuhi ug sa atong kasing-kasing, nagpasabot na nga wala na ta nag-focus sa Ginoo. Tuan na didto sa mga butang nga atong gikabalakan, sa mga butang nga atong gikahadlukan. Dapat ang atong focus tua sa Ginoo, dili sa atong problema. No? Kaya naamay mga time, dunay tendencies, brothers and sisters in Christ, nga wala na ta nakakuan, wala na ta sa tawag ana, wala na ta nalimot na ta sa Ginoo. Kay nagahunhon atag ang atong gihunhon ara gyud unsaon ako pagsulbad ni akong problema, unsaon ako nga makalingkawas miani, no? So muna ang atong bantayan, no, brothers and sisters in Christ, sa matag higayon nga ana ang kahadlok, no, mo take over na sa atong kinabuhi, nagpasabot lang na nga nawala ang atong focus diya sa Ginoo, kundi tuan na sa kahadlok ug diha na sa kabalaka. Amen. Okay. So hinaot unta igsuon, no, kapamalandong nga sa liwala sa mga kalisdanan pagsulay, sangpit dito sa Ginoo. Atong isalig sa iya dito, atong ihatag sa iya dito ang tanan, atong pangayon ang giya gikan niya. Amen. Okay. So ang tibuok Biblia igsuon, no, kung atong tan-awon, ingon pa nila ang Biblia love letter na sa Ginoo para sa tua. No? Because ang naisulat diha is all about His love, kung unsa kaniya kaimportante, kung unsa kaniya ka-love, ug giunsa kaniya pagluwas sa atong mga kalapasan. Ug ang Ginoo mo protect nato. Ang Ginoo maghatag natong kusog, no? Ingon pa niya diri nga the entire Bible is a love letter about how His love for us will protect and bring us home. So mao ni ang murag tibuok nga mensahe sa Biblia, no? Ang iyang gugma mo na manalipod gayud nato, no? Pero ang sumpay igsuon, ingon pa din He didn't say we wouldn't have trouble. Pero wala nag-ingon ang Ginoo nga dili na ta mo agig kalisdanan, dili na ta mo agig pagsulay, dili na ta mo agig problema, no? Yes, ang iyahang gugma mohatag natog proteksyon, pero sa gihapon moagi ta og mga kalisdanan. So tungod kay normal man, parte na sa atong kinabuhi, no, isip Kristohanon, isip binuhat, isip tao nga nagpuyo sa kalibutan nga naa gayoy kalisdanan nga moabot. No, atong ibutang sa atong hunahuna nga pag-abot sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi, atong ibutang nga hey, pabilin kong maglig-on tungod kay naay Ginoo nga dili ko pasagdan. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, no? Kay wala man nagko ng Ginoo nga nag-ingon nga kung mag-ampo ka nako perminti, dili na ka moagig mga kalisdanan, dili na ka moagig mga pagsulay, dili man, no? Ang mga pagsulay mo abot gyud nato anytime, mga kalisdanan. Pero the good news is bisag naay kalisdanan, we have God. We have a God nga niya nag-uban nato, nga ni promise nga lig-unon ta, nga ni promise nga tabangan ta, no? Igsuon, I don't know unsa nga kalisod imong giatubang, but I want you to know nga sa imong kalisdanan igsuon sa haligi nga di ka pasagdan sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo. Okay? So, next. Okay. Ang message sa Isaiah chapter 41 verse 10, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, mao ni, no? Number 1, God is with me. No, mo ni isulti sa imong kaugalingon.
God is with me. Ni anako ang Ginoo uban ako. So may pasabot din ani. Fear not, God is with you. Muna ang mensahe, no? Ang number 2, God is my God. Ang Ginoo nga akong gialagaran mo, Ginoo nga pinaka-powerful. Ginoo sa tanang Ginoo, Dios sa tanang Dios. So unsa may mensahe? Fear not, God is your God. Ang Ginoo nga imong gialagaran mo ay Ginoo sa ngatanan. Amen? Okay, number 3, God will strengthen me. No? So ang mensahe din sa ato ani, fear not, God will strengthen you. Okay. So nga na siya mga igsoon ko diha ni Kristo, no? Ang number 4, God is my helper. Wow. Sa atong mga kalisdanan igsoon, ang Ginoo mutabang nato kay mo na ni promise, no? Ingon ni istoryahon nimo si Lord nga Lord, ingon man ka Lord nga kuan Lord, ingon man ka nga kanang dili ko nimo pasagdan, tabangan ko nimo, no? Nga akong kalisdanan karon Lord, hangyo ko nimo. Namtay mo kong tabangan, i-guide ko unsa akong buhaton. Okay? Unsa giingon diha, no? Sa number 4, fear not, God will help you. Tabangan kagayod sa Ginoo igsoon, no? Okay. Number 5, God will uphold me. Pero unsa pasabot diha? Fear not, God will uphold you. So unsa ako nang giingon, makapamalandong nga sa panahon, sa tanang panahon sa atong kinabuhi, ginahawiran kita sa Ginoo. Ginagunitan kita sa Ginoo. Mura ba og kana bitawng usa ka papa or usa ka ginikanan nga nagbantay sa iyang anak, na perti kalihukan kaayo, no? Ang bata, normal ang bata gyud. Sa kung sa buhaton, magsaka-saka, no? Dagan-dagan, ambak-ambak, anything na magkayong ka nga usa man ning bataana, no? I believe ingon ana ta sa atong kinabuhi. Daghan ta gustong buhaton, daghan tang mga gipang try nga mga butang, daghan ta gipang sudlan nga mga butang, masahay dili nato mabantayan nga kani mga butang nga nakadaot na nato. But there's a Father nga nagtan-aw nato, nagbantay nato nga sa mga panahon nga nakita niya mamilugro ta, ops, dili na siya pwede, ayaw ana. Napoy mga panahon nga iyang tugutan nga atong matry say masamad gamay ang bata, no? Because gusto po sa Ginoo nga ipaka-experience ta adto para maka-learn po tag lesson nga dili ta mobuhat ato. So ingon ana siya mga igsoon, no? So in short, brothers and sisters in Christ, no, ang message sa Ginoo perting klaruha nga ang kahadlok kaya natong pildihon pinaagi sa pagsalig sa Ginoo. O nganong mosalig man ta sa Ginoo? Tested na sa Biblia unsa gibuhat sa Ginoo para sa atong kinabuhi, no? Sa imong kinabuhi karon igsoon, I do believe nga daghan kag higayon sa imong kinabuhi karon sa past nimo. Gikan siguro sa imong pagkatao hangtod karon. Daghan, I believe nga daghan bihag mga butang nga gihimo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Na kung moabot ang panahon og higayon na karon bation kag kahadlok, pagduha-duha na ka, no, sa imong pagsalig sa Ginoo, balik ito nga mga hitabo sa imong kinabuhi. Katong mga hitabo sa imong kinabuhi nga lisod kay ka. Pero nalingkawasan nimo, nalampasan nimo tungod kay naay Ginoo nga nag-uban nimo diha sa imong pagpanaw ining maong kalibutan ni maong kinabuhi. Amen. Okay. So, mao kini ang atong mensahe karong gabi una mga igsoon, no? Usbon ako Isaiah 41:10, no? Kung kaya nimo ma-memorize sa ni igsoon, no? Because kuan kanang importante ni sa ato labi na karong panahon na, no, sa atong kinabuhi. Importante kayo ni nga Isaiah 41:10, do not be afraid, for I am with you. Do not be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious hands. So,
Muni atong sandigan igsuon, no? Muni atong sandigan karong panahon na. Na Lord, nag-ingon man ka ani, musalig ko sa imo ani. No, musalig ko sa imo ani. Okay? So, before siguro ta magpadayon, short prayer tagamay atong pamalandungan ang mensahe nga paabot sa Ginoo, atong ipatuhop sa atong hunahuna sa atong kinabuhi. Igsuon, labi na ikaw karon nga nagtan-aw, nagsunod karon, basin naa kay lain nga gipamati, do na kay kabalaka, do na kay kahadlo karon nga gibati, no? Do na kalisdanan nga imong giatubang karon. Tonight, ampo ta, sabay ta, atong iampo sa Ginoo, atong i-offer sa Ginoo, atong pangayoon sa Ginoo ang grasya, no? Sige. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, sa imong atubangan, kami nagatuo, nagasalig, nga ikaw ang Diyos nga labing gamhanan, Diyos nga mapasayloon, mahigugmaon. Ginoo, tining takna sa kagabhion, Lord, ning among sitwasyon, daghang mga higayon, Lord, nga bation kami sa kahadlok o kabalaka. Lord, nangamuyo ni minimo karong gabi una. Taliwala sa among kahadlok o kabalaka. Lord, liguna mi. Naingon man ka sa imuhang pulong, Lord, sa Isaiah 41:10, na dapat di mi mahadlok tungod kay naa ka. Dili mi ma-discourage tungod kay ikaw ang among Dios. Nga ikaw imo milig-unon ug tabangan. Nga ikaw ang Dios nga nagunit kanamo. No? Aron kami magbadaugon. Lord, karong gabi una, Lord God, among isalig, among pangayoon nga unta, Lord, kining maong saad, Lord, amo untang masulod sa among hunahuna o kasing-kasing. Tudloi kami, Ginoo, dasiga kami. Ikaw man ang Diyos nga labing gamhanan. Ikaw ang Diyos nga nag-iya kanamo, Lord, sa tanang butang. Akong i-lift up ni sa imuha, Lord God, especially, Lord, katong mga igsuon na mo, nga nagmaluyahon, nagmasakiton, katong nasakit sa COVID-19, ilang pamilya, Lord. Lord, ang imong healing power, Lord, imong tang ipaabot sa ilaha, karong mga takna, o Diyos, katong naa sa mga hospitals, Lord God, katong na mga sa ICU, Lord God, naunta, Lord, imong healing power ni mga takna, Lord, ipaabot unta, Lord, touch them, Lord God, heal them, Lord God, in Jesus' name, Lord God. Lord, dihugi sila sa imong labas nga dugo, Lord, ayuha sila, Lord, nangamuhi mo nimo, Lord God, kung kay ako nagtuo, Lord, ikaw ang pinakagamhanan, banggiitan, nga doktor, ikaw ang among healer, Lord God, ikaw ang among Diyos, nga nahigugma namo sukad pa sa sinugdan, Lord God. We also pray, Lord God, sa matag-usa namo, Lord, nga adunay kahadlok o kabalaka, Lord, comfort us. Tagai mi sa kasing-kasing nga kasing-kasing nga dunay pagsalig diha kanimo, Lord God. Lord, protect me, Lord, sa tanang matang, sa katalagman, sa sakit, among tagsatag sa kapamilya, o Dios. Protect mo, Lord. Lord, bless, Lord, ang among mga leaders, Father God. Naunta sa among nasod ug sa among simbahan, nga unta sila magiyahan sa pagbuhat sa angayng buhaton, Lord, para sa imong katawhan, o Dios. Lord, palambua ang among pagtuo niining mga pagsulay kalisdanan sa pandemya nga among nagian, mo strengthen unta, Lord, ang relationship namo sa matag usa, sa matag pamilya. Lord, mulahon pa unta ang among pag-ila pag pagsalig diha nimo. Father God, wala may mahimo kung wala ka, basta mong isalig kanimo ang tanan. O Dios, ikaw mang labing gamhanan, mahigugmaog, mapasayloon. Kini among gipangayo, Ginoo, diha sa imong ngalan, o Jesus. Imong ngalan, o Jesus. Uban sa panabang ni Mama Mary, sa mga santos, mga angheles sa kalangitan, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios, igsuon, kapamalandong, no? Palakpakan na to ang Diyos nga labing ngahanan, no? Praise the Lord, no? Okay. So, igsuon, no? Salamat kaayo sa inyong pagsunod nako karong gabi una. Hinaot nga pinaagi ni maong topic nato karon, no? Nakatabang ni nato sa paglig-on sa atong kaugalingon
diya sa pagsalig nato sa Ginoo, no? Pagsalig nga mas dako pa ang atong pagsalig sa atong mga kahadlok. Tungod kay we have a big God, we have the most powerful God, no, of the universe nga nahigugma nato nga nakig-uban nato batag adlaw sa atong kinabuhi. Okay? So, brothers and sisters in Christ, no, atong basahon ang atong mga message dinhi sa atong mga kapabalandong. Okay? Tita Maming speeding pa niya. Good evening mga kapamalandong. Okay. So, si Brother Ziljan Padua. Good evening sa tanan. Hello ko diha bro sa inyo diha sa may bubuntugan na saan. No? Musta mo diha? No? Regards ko sa imuhang mamagpapa diha bro. Okay? So, Sister Merlinda Castillo ni Pasana. Happy Sunday po, Brother Alex, ug sa tanang kapamalandong. Amen. Amen. Praise the Lord. Happy Sunday. Igsoon, no? Thank you kayo. Thank you kayo sa sa pagsunod. Shout nalimot ko ganyan, no? Shout out din ako ang Rubin family. Kanunay nagsunod sa ato ang sa ato ang pagpabalandong matag adlaw Sabado ug Domingo. Sir Munching, kumusta po day diha, no? Salon family diha sa may Makabalan. Banika Salon, kumusta diha bon? Hello po sa inyo diha. Ako ding i-shout out si Ate Dading nga nag uban pud nato karon. Thank you kaayo sa pag-uban. Salamat kaayo, no? And also ako po di ay timbaya po di ay, no? Atong akong mari diha sa may hasaan, no? Mads Elena, thank you sa thank you sa view sa pag-uban. Okay. So brothers and sisters in Christ, no, sa makausa, daghan kaayong salamat sa inyong pagsunod, pag-uban, no. Thank you kaayo. Og karong gabi una, I hope na bless unta mo, no. Kung na bless mo, paki-like, paki-share, no, sa ato ang sibya karon. Before ko malimot maigso, no, nako i-announce next Saturday. Okay, next Saturday. Okay? Next Saturday sa atong pamalandong sa Pulong, atong makauban, no, sa atong pamalandong, so si Reverend Father Erdman Dudong Pandero. Siya ang mohatag nato og pamalandong next karong umaabot Saturday. So si Father Dudong every second Saturday siya mohatag og pamalandong sa Santos nga Ebanghelyo. Okay. So ayaw kalimot igsoon, no, markahi ang kalendaryo diha karong umaabot Sabado alas 8 sa gabi. Si Father Dudong Pandero ang mohatag nato sa pamalandong. Pasalamat ta kay gitubag ni Father ang atong invitasyon. Okay, every second Sunday na siya, Saturday. Asbon ako every second Saturday. Okay. So every third Saturday usab, no, ang muhatag po sa atong pagpamalandong si Reverend Father Mark Harvey Elioren, si Father Maki ang muhatag nato, no, mahatag nato og pamalandong sa every third Saturday. So duha na lang ka Saturday para makumpleto na dayon, no. Nangita pa kog duha ka mag-share, no, sa first Saturday o fourth Saturday. I hope nga i-bless sa Ginoo taba mag-ampo mga igsoon. Naaboy mga niharingan diha nga mga pare nga atong ma-invite, ingna ko i-PM ko kay ato ang i-reach out ato ang sulayan og invite kung bakante ba sila, no, makahatag ba sila. Okay? So muna ang atong announcement, no, brothers and sisters in Christ. But syempre dili na to kalimtan gihapon ba ang ato ang yapong si tawag ani schedule nato, no, ang atong schedule nato sa ato apong pamalandong karon nga si Brother Clive Kalimutan nga mauban gihapon nato, no, sa Sunday na siya, no, si Brother Clive ato mauban Sunday para sa ato ang magkuan pa mi og topic, no, ni Brother Clive kung unsay topic niya karong umaabot bagyod nga Domingo. Okay?
So mga igsoon, doon na mo'y mga suggestion, doon na mo'y gustong ipaampo, no? Pwede niyong i-message diha sa ato ang Facebook page ang PS246 TV. O kung wala pa ka nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe, no? PS246 TV o yung mo sa Brother Alex Lim. O daghan kayong salamat sa makausano, daghan kayong salamat sa inyong kuan, sa inyong pag-uban ako karong gabi una. Hinaot unta nga nakatabang ko ninyo, no? Nahimo kong instrumento sa Ginoo para mapaabot ang iyang mensahe para kaninyo kanatong tanan. Okay? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, igsoon, dili na nako tas-on kay alas ay dilampas na tagamay sa atong oras. Okay? So, manamilit na lang ko. Kita-kits na lang ta sunod Sabado o Domingo pohon. Kini na lang ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, miingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Igsoon, palayon ta sa atong pag-ampo, pag-amping, pagsalig diha sa Ginoo, ang atong makabalaka, atong isurrender sa Ginoo, ug atong paligunon, patubuon ang atong pagsalig diha niya. God bless you, brothers and sisters in Christ. Ang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna. Misyon, kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, siyang gabay namit tugod, lalaganap alab ng iyong misyon. Taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna. Misyon, kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Ang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna. Misyon, kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon.